terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, truck nga kargadong scrap metal nahagbong sa bakilid sa Makilala, North Cotabato. O usa ka sitio sa Malita, Davao Occidental, kalit gibaha. Mga residente nagtinabangay paghakot sa mga gamit. Sa detalye sa ato mga balita, tungod sa design sa kalsada nga sa kakanaog ug tungod usab sa kurbada ug duna pay mga bangin, nahimo ng regular ang panghitabo nga dunay disgrasya sa pipila ka mga lungsod sa Makilala, North Cotabato. Kagabi, usa ka 10-wheeler truck nga puno og scrap iron ang nahulog sa bakilid. Unsa ba ang nahitabo? Ani ang report ni Regiland Yama. Naman dili man bigla ka pagkahulog niya, hindi ba dili mo pagpusok kay hulog pusok ako dagan siguro dili lang mao ni ako makon lampas nanay lang pagkahulog mo. Mao kana ang saysay ni Toto, ang driver sa 10-wheeler truck nga nahulog kagabi sa bakilid sa Old Bulatukan, Makilala, North Cotabato. Matod sa pahinante, bag-o lang sila na mahulay og kondisyon ng ilang sakyanan. Puno og scrap metals ang truck og pauli na kini sa Davao gikan sa Nurala, South Cotabato sa dihang nahitabo ang aksidente. Man mga lasing siguro sa gabi ito. Nya pag kuan ako, bada na ako nagkalit raman nagi ana lang ko. Gikabig sa Nya gilid. lubang ng manubila, ana na prestas manubila. Dili na ako gilabay. Asa direksyon ni padto ninyong sakinan? Ito. Padabaw. Paingon ng Davao. Gikan mo og Ikan na may kuan sulan may gikan. Kaya may babaw di ha. Hinahinera may mga piktus-piktus siya. Pag-abot dire, kambya siya kay ma-reduce unta siya. Nagsulod man pero pag-abot na dire kay ma-action unta siya apply og kuan presira. Dili na ni kalit lag kuan ba. Biyan sa mangula. Ito hulog. Oh, pag singgit niya nga di na makaya ang manubila, pero nakapul na siya lubag dito. Humok kay ba. Karon, pag lubag niya dito man ang tire pero hindi kami tindihan kay diretso mi oh. Hawid man ang brake, di ko lang balaro, abanti lang. Ikaw kamo sa unsa dito balapil mo kahulog sa ubos. Apil gyud pag kuan mo dia, ako sumigligid dia. Abi na kog mo to kay wala naman okay naman sus karon kay nabali na itong kayo na sangit day may. Lisod hawason ang 10-wheeler truck kay puno og kargang mga scrap metals. Naabtan pa nako og naghinahinay na og hawas ang mga pahinante sa ilang karga. Swerte usab nga luwas ang driver og pahinante apan naputol ang linya sa kuryente og nangabali ang mga kahoy nga maoy mibabag sa nahulog nga sakyanan. Ang highway sa Makilala, North Cotabato daghan og bahada kurbada og daghan usab og bakilid. Dunay mga motorista nga moingon nga taw-an ang lugar. Apan matod sa Department of Public Works and Highways og sa Makilala Police, human error ang sagad rason sa disgrasya og dili tungod sa mga tinuuhan. Aring hinungdan nga maskin unsang klase sa dalan og maskin unsang lakat sa panahon, gikinahanglan nga nakakonsentrate kita sa pagmaneho, wala nakainom og labaw sa tanan, dili katulugon ang driver aron malikayan ang disgrasya. Regiland Yaman, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Kalit gibaha kagahapon sa hapon ang usa ka sitio sa Malita, Davao Occidental, human miawas ang sapa sa Barangay Lagumit. Nagaguliyang ang mga residente sa pagtinabangay sa paghipo sa ilang mga gamit. Ani ang report ni Eugene Hinutan.
Nahikurat ug nangalisang ang mga residente sa sitio Sanghay, Barangay Lagumit, Malita, Davao Occidental dihang kalit mibanlas ang kusog nga tubig baha paingon sa mga balay pasado las 3 sa hapon kagahapon, Marso 10. Sa video nga gipost ni Daryl Mard Baway sa iyang Facebook account, nagkapuliki sa pagtinabangay ug hakot sa ilang mga gamit ang mga residente aron dalhon sa luwas nga lugar. Duna pagani usa ka lalaki nga nagbitbit og batang gamay nga mitabok sa kusog nga bulog sa tubig baha. Madungog sab ang sininggitay sa nangalisa nga mga residente. Miabot og halos hawak ang gilawmon sa tubig baha. Sumala sa video uploader nga si Daryl, daghang balay ang gibanda sa baha. Dugang niya, dili kini ang unang higayon nga nakasinati og baha ang dapit. Sanglit dol ra sab kini sa Sanghay River ug agianan jud kini og tubig kung muawas ang suba, hilabi na kung kusog ang ulan sa bukid. Temporaryo nagpasilong ang mga apektadong residente sa ilang mga paryente nga layo sa nasgutang suba o kaganyang buntag nihubas na kini. Swerting walay natalang na angin nga kinabuhi sa flash flood. Apan dunay mga kabtangan nga nadanyos sama sa tanom nga mga lubi nga nangatumba nga nag-unang panginabuhian sa mga residente sa dapit. Sa karon, padayon ang assessment sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Malita sa pagbaha sa Davao Occidental. Nibisita na sab ang lokal nga panggamahanan sa Malita sa apektadong barangay ug misaad nga dunay ayudang ipanghatag sa mga apektadong residente. Subay sa report gikan sa Pag-asa, ang nasinating sa gunsod nga pag-ulan sa pipila ka mga probinsya sa Mindanao epekto sa shear line nga mao'y hinungdan sa mga pagbaha o pagdahili sa yuta. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Gipahikling kagabi ang mga residente sa Purok 7 ug 14 sa sitio Matagdungan, Barangay Bukal, Nabunturan, Davao de Oro, dihang kalit mitaas ang tubig baha sa ilang lugar. Subay sa report sa LGU Nabunturan nga gisaysay usab sa mga residenteng namakwit. Kalit lang nagahaguros ang kusog nga hangin ug naay dalang tubig bandang alas 7 kagabi hinungdan nga nangahadlok sila. Dali dayong miresponde ang Nabunturan Emergency Response Team human madawat ang report. Wala hinoy na report nga naanod nga residente gawas lang sa usa ka balay nga ginaadtuan lang sa tag-iya matag Sabado tungod sa iyang uma. 123 ka mga individual kon 45 ka mga pamilya ang namakwit nga temporaryong nagpuyo sa Barangay Evacuation Center. Gidunulan na og hinabang sa lokal nga gobyerno sa Dapitan City ang mga pamilyang nabahaan niadtong Marso 9, 2022. Kapin libo ka mga pamilya ang naigo sa baha sa lugar. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nang apud-apud ug ayuda ang lokal nga panggamahanan sa Dapitan City sa mga residenteng naapektuhan og baha sa dihang miawas ang suba sa dapitan niadtong Marso 9 sa gabii. Sa ihap sa lokal nga panggamahanan, kapin 1,500 ka pamilya ang naapektuhan ug ila na kining gitabangan. Sa record sa City Social Welfare and Development Office, 175 ka mga pamilya gikan sa Barangay Sulangon, 100 ka pamilya sa Barangay Uyan, 85 ka pamilya sa Barangay Tamion, 150 ka pamilya sa Barangay Diwaan, 359 ka pamilya sa Barangay Burgos, 120 ka pamilya sa Barangay Lower Hilltop, 257 ka pamilya ang sa Barangay Ilaya, samtang anaa sa 282 ka mga pamilya gikan sa mga barangay sa Upaw, Baaw, Purok, Basak sa Barcelona ang apektado sa baha sa nasgutang lungsod. Sa kinatibuk-an, 1,528 ka pamilya ang apektado. Ang mga apektadong barangay, una nang giila nga mga flood-prone areas. Saysay sa mga residente, pasado las 7 sa gabi niadtong Miyerkules, ila na matikdan ang pagtaas sa tubig sa suba ug mihubas ang tubig alas 2 na sa kaadlawon kagahapon, Marso 10. Nakadawat og mga hinabang sama sa bugas ang mga apektadong residente gikan sa nagkadayang opisina sa lokal nga panggamahanan sa dapitan. Samtang sa inisyal nga report nga gipagawa sa City Agriculture, giguba usab sa tubig baha ang 38 ka ektaryang kahumayan sa upat ka mga barangay kung asa 43 ka mga mag-uuma ang apektado. 30 ka ektaryang kamaisan sa upat ka mga barangay ang nadaot usab kung asa apektado ang 28 ka mga mag-uuma. 151 ka mga buhing manok ug 5 ka mga baboy ang natalang namatay tungod sa baha. Ang nasinating way puas nga pag-ulan, epekto sa low pressure area. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! At tangi!
Representante gikan sa USAID mitabang pagpananom og mangrove sa Cagayan de Oro City. O mga miyembro sa tribong Manobo sa Digos City gihatagan og solar street light sa mga sundalo. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Naka-recover ang militar o mga gamit sa mga miyembro sa New People's Army kon NPA human sa engkwentro sa Sitio Kilapagan, Barangay Canayan sa Malaybalay City, Bukidnon. Apil sa nirecover sa tropa sa 8th Infantry Battalion sa Philippine Army human sa ilang engkwentro tali NPA ang usa ka M16 rifle, laptop, mga bala, tulo ka anti-personnel landmines ug mga subversibong dokumento. Nakadakupsap ang militar ug 5 ka mga tawo nga giingong giya sa mga NPA. Sumala sa report sa mga sundalo na tigayon ang engkwentro, dihang girespondihan sa militar ang sumbong sa mga residente sa presensya sa NPA sa lugar nga giingong nagapangilkil. Nakadawat og solar street lights nga adunay poste og usa ka set sa mobile solar generator ang usa ka komunidad sa mga tribong Manobo sa Davao del Sur. Gihimo ang simpleng seremonya sa Bali Kasunayan Hall, Rano Memorial Park, Barangay Binaton, Digos City, pinagi sa 39th Infantry Battalion. Ang mga benepisyaryo, biktima sa massacre sa NPA, 33 katuig na ang milabay. Apil sa nahatagan og solar street lights ang mga miyembro sa tribo sa Barangay Goma. Nagmalampuson ang distribution sa mga solar street lights o mobile generator set pinagi sa tabang sa Women's Institute for Social Entrepreneurship, SunSmart Solar Power Technology, DBP, NCIP, NCS ug DENR. Miapil ang representante sa USAID sa mangrove planting activity sa Cagayan de Oro City. Misalmot sa mangrove planting activity sa Cagayan si Mayor Oscar Moreno, kuyog ang United States Agency for International Development kon USAID o mga sakop sa Out of School Youth Development Alliance kon OSYDA. Ang USAID gipanguluhan ni Ryan Washburn, ang Mission Director for Asia Pacific and Mongolia, ug usa ang OYSDA sa mga benepisyaryo sa programa sa Cagayan. Nakigduyog sab si Washburn sa halos usa ka gatos ka mga batan-on sa pagpananom ug bakhaw ning baguhay lang. Tumong sa inisyatibo maprotektahan ug matabangan ang kinaiyahan. 200 ka mga mangrove seedlings ang gipananom sa baybayon sa Barangay Bunbon. Nagpasalamat si Mayor Moreno sa USAID ug sa OYSDA sa ilang gipakitang kaikag para sa environmental sustainability programs nga gigahin alang sa out of school youth.
kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 ug Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines ug syempre sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!